the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, stay there. Do the duck, cover, and hold. Once the shaking stops, take the fastest and safest way out. Get out in a calm and orderly manner. Do not rush to the exit. Use the stairs, not the elevator. Scenario 2. Outside the building. Move to an open space. Stay away from trees, power lines, posts, buildings, and walls. Move away from steep slopes. Scenario 3. Near the shore. If you felt a strong earthquake near the shore, immediately move to higher ground. Tsunami might arrive within minutes. After a strong earthquake, be prepared for aftershocks. Aftershocks can be strong enough to damage weakened structures. Reminder to stay at the evacuation area until the building has been checked and there is an order that we can return. We can prepare ourselves, our families, and our communities by practicing earthquake response and participating in regular earthquake drills. Together, we can lessen the disaster's impact. Be informed, be prepared. Sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Davao, Mindanao, Timog Pilipinas, Timog Kalibutan, good morning. Welcome sa dili sa ito panagbanuban sa programang Issue sa Masa. Adlaw magkala naga Webes, ang kapit sa 31 nga bulan sa Hulyo 2025. Katapusang adlaw sa buwan mga higala, ugma motaliwan na ta ang pagkatangadtos bulan sa Agosto. Kamusta ang inyong aga? Kamusta ang inyong gising? Nagasuki na tos kaanginan. Dili sa 90.7 Love Radio. Kabati sabta mga bay sa tuang makita. Sa tuang
ang Facebook Live. Ang issue sa masa, June Bersamin. Sa ato mga kasimanwa, mga kalumo din ha, mga kaigsuunan na urot. Ayong aga kanatong tanan. Uban ang panghinaot na okay ra mo din ha sa inyong paggising. Sama sa nandan mga igala, dagatagataga pagtaga dinhi sa tuang panaguban-uban karong buntaga. O pipila sa tuang mga hisgutanan. Issue sa masa. Issue sa masa. Speaker Martin Romualdez nanawagan sa mga Pilipino nga dili kawaton ang kwarta sa gobyerno. Issue sa masa. Issue sa masa. President Bongbong Marcos Jr. ug Speaker Romualdez nanguna sa pinakawaing Okta survey result. Vice President Inday Sara o Senate President Chis Escudero Lagapak. Issue sa masa. Issue sa masa. Samtang mga nagbatikos o nag-akusar sa Korte Suprema labot sa ilahang desisyon sa impeachment complaint batok sa Vice Presidente, hingpit ng gipasakahan o kasong indirect contempt. Issue sa masa. Issue sa masa. PNP Chief General Nicolas Torre nang hambog nga mas ngilngig ang anti-illegal drugs campaign sa kasamtangan kung itandi sa milabay nga administrasyon ni Pangulong Duterte. Issue sa masa. Issue sa masa. Pagbisita ni Pangulong Bongbong Marcos sa Estados Unidos, posibleng dili state visit, kundi gisumon sa US. Issue sa masa. Issue sa masa. Samtang agap Representative Nicanor Briones miangkon nga nagtan-aw og isabong sa iyahang cellphone samtang nagpahiluna ang kamera og sesyon. Issue sa masa. Issue sa masa. Kanaw guman pa, ay magalangkop sa toang panagkuyog, panag-uban karong buntaga. Ini sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. I-check ang inyong orasan, 53 minutos na nakalabay, human ang alas 6 sa buntag. Kagahapong adlaw, daghang aksyon o kabalaka mga igala tungod sa kusog nga linog nga nahitabo dito sa usa ka isla mga higala sa nasod sa Russia. Halos tanang mga nasod na nag-atubang sa baba aning Pasipiko. Alerto apil ang Pilipinas. Inungdan nga daghan mga higalang mga biyahe sa kadagatan ang stranded tungod sa posibleng mahatag nga tsunami sa 8.8 magnitude nga linog. Yan ay tabo dito sa Maya Kamchatka Peninsula, nasod sa Russia. Nasab gipasaylo ang nasod Japan. Naigo gyud sila mga higala sa tsunami. Ang Japan kanhiay nakasinati og ngilngig nga tsunami ni atong 2011 nga may resulta sa daghang casualty. Daghang mga sakyanan, makabtangan ang nangaguba og ang pinaka nato mga higalag bugat ang nahatag sa tsunami natong 2011 sa Japan mao ang pagkapungil sa ilahang nuclear reactor mga higala. So di basta-basta no kay 8.8 or napuingon 8.7 magnitude sa kining Richter scale. Yan. Pag moingon tag magnitude naagyod na point. Pag moingon tag intensity, wala na point. Tungod kay ang intensity, gisubay na
sa gikusgon mga higala sa labyog subay sa nakita. Building, suga, naglabyog-labyog na, ang lamisa, nangatumba na. Kung unsay resulta, muna ang intensity. Pero kung mayroong kag magnitude, nagbase na mga higala sa reading sa Richter scale. Ang labyog sa reading sa Richter scale. So para di po ta maignorante kay masahay mo ingon ta nga 8.8 kuan kining unsa ni dili word nga magnitude atong gamiton intensity 8.8 na mahimot ang katawanan ana. Basta naay point gani 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, 0.5, 0.6 magnitude gyud na siya base na sa Richter scale. So dili taluwas, no? Daghan na pong mga leader sa simbahan ani mga higalang makakwarta. Basta na ay mga ingon ani mga higala. Magtama na pod ang mga leader sa simbahan ani. Daghan dili man tanan, pero daghan. Ngano man naa na pod sila'y magamit nga panghadlok sa ilahang mga membro. Ingno na po nila ilahang mga membro nga hapit na gyud moabot ang Ginoo kay kusog na kaayo ang mga linog na anay mga tsunami. Siyempre naay linog sa dagat na gyud nay posibilidad nga mahitabo ang tsunami. Onya kanang inyohang mga kabtangan kanang inyong deposito sa bangko dili na ninyo madala dito sa langit o dito sa paraisong yuta. Unsa ba nay tawag nila anak mga higala? Kinahanglan inyo na nang i-turn over dinhi sa simbahan aron nga makatabang mo sa paglabyog sa pulong sa Ginoo ngadto sa sanglibutan. Ana na. So, ang membro mahadlok pod mga higala, labyog dayon ang ilahang bank account dayon o ang ilahang mga propiedad. Asa man ni nato dalhon pastor, wa may bank account ang ato ang simbahan. Dire sa ako ang bank account. Basta may mga ani mga dinubyo, bagyo mga higala. Kana magrabe kayong sunog, linog, tsunami. Mao nay paborito kay sa mga leader sa simbahan kay dali ra kaayo hadlokon ang mga membro. Kwarta dayon mga higala ang resulta. So wa ko mingon tanan Daghan lang na sila. Awa na. Pag kuana na sila, magmisa, maghumili, o sabay tawag ana nila, mag-preach mga higala sulod sa ilahang simbahan, di ba? I-mention na po na. Unya, manglimbaut ang balahibo sa membro. Pag manglimbaut na gani ng balahibos, membro gani, ang sunod ana, kuot yun na sa bulsa. Kanang kwarta ninyo, dili na madala ngadto sa ato ang ikaduhang kinabuhi nga lunlun kalipay wa na'y kasakit. Mo nang karon pa lang, i-turn over na dinhi sa simbahan. Kay mapuslan pa na paglabyog nato sa mga pulong sa Ginoo sa sanglibutan. Ang membro, hatag dayon. Halos pata ng kwartas bangko, ihatag na nga to sa simbahan, kaya di naman na mapusla na. Ngadto sa ikaduhang bahin sa ato ang kinabuhi, wala na kwartahay dito. Unsa naman di ay kuan dito, pastor? Unsa na may gamiton nato dito? Basta walay kwartahay. Kanang kwarta, mabili na diri sa kalibutan. Munang karon, ibili na diri. Wala man tay kasudlan ani pastor, kay wa may bank account ang simbahan. Diri sa ako Pagkasunod adlaw, nagdaw na si pastor, ang uban gikas pa, no? Sakyanan na anay mga daghang umah na palit. So ayaw taon mo ingon ana. Kay klaro na mga higalang pangilad. Mo bitaw nang ingon nila. Pinakanindot nga negosyo mga higala relihiyon, wala pay tax. Wala pay tax. Dili man na income, donation man na. Charity. Ang real property tax nga gitukura sa simbahan, wala po. Libre. So, mo na pinakanindot. Unya, bisan og imong ilaron ang gobyerno, immune ka
from any criminal prosecution. Bisag ingno ni mga membro, ihatag na tanan ng inyuhang kayamanan diri sa kuah, diri sa simbahan, kay moabot ng Ginoo. Mayon ka nga, ilad man na, pastor? Ilad man na. Di ka pwede mapailang kung ikaw ang pastor, dili ka pwede pailang kaso. Muna nga, giingon nila mga higala nga PBMA. Pastor Burot Membro Alaot. Buntag pa sa'yo. Buntag pa sa'yo. Dirita sa istorya mga higala sa politika. Kay nindot tayo ang ato ang Speaker of the House nga si Martin Romualdez. Nanawagan sa mga Pilipino nga dili daw kawaton ang kwarta sa gobyerno. What a joke. Ay, DJ Sweetheart, pakipalihog ko kuan DJ Sweetheart. May kanang mga greetings din ha sa ato ang group chat. No? I-post diri sa kon kay para mabasa po nako. Kay listen og di mabasa, basig magrumentado na ato adin hang mga membro anang group chat na. Basig mag-walk out na or basin unyag mag-people's power na. Si Martin Romualdez nanawagan. Ingon pa siya, dili kawaton o dili sayang-sayangan ang kwarta sa mga Pilipino. Mura mag-correct. Ang naong sa nag-istorya mga higala, mura mag-correct. Na kung imuhang tanahon, kinsa di ay nagsayang-sayang sa kwarta sa mga Pilipino? Ang mga Pilipino ba mo'y nagsayang-sayang sa kwarta gikan sa kaban sa gobyerno? Di ba si Tambalos-los og ang iyahang mga kauban mo'y nagsayang-sayang? Unsay basis ni mo dyan? Una, kanang istorya mga higala sa People's Initiative nga napalpak, pilay gigasto ni Tambalos-los ana para lang mahimo siyang Prime Minister. Ikaduha, kanang iyahang gipanuhol aron sa puangon si Tatay Digong, paingon ito sa The Hague, the Netherlands, kay sagabal sa iyahang uwags politika alang sa 2028. Wa ba niya na sayangin ang kwartahan na nga iya sa mga Pilipino? Kani, ikatulo, impeachment complaint. Gipanglawga niya ang mga congressman sa 19 Congress mga kaigsuunan aron nga ma-impeach si Inday og dili na makadagan sa 2028, wala na siya kontra. Dili ba na siya pagsayang-sayang sa pundo sa mga Pilipino? Ikaupat, kanang budget insertion nga ilaharong gipahid kang Chis Escudero mga kaigsuunan. Unsa gyud tinuodan ni wa man pod ngan ni Bongbong Marcos kinsa mga higalay responsible anang budget insertion. Di ba? Ngano man, ingunan ni siya. Ang tanan mga higalang pundo sa gobyerno, allocation for that matter mga bay, manukad na ubos sa atong balaod, dinha sa House of Congress, dinha sa nataran mga higala ni Speaker Romualdez. Ang Senate, ipasa nila kung ma-okay na, ang Senado mga higala, mukuampod, napoy ilahang kaugalingong version. Dapat magkahiusa sila sa House of Representatives. Karon, og dili magkahiusa, na ata mga higalay gitawag og bicameral committee. Mao na ang Third Congress. So paunsa na itabo ang insertion? Siguro, diha palang daan mga higala sa level sa House of Representatives na din high insertion. Pagkakita ron dito sa mga senador, kung tinuod man nga nag-insert si Chis Escudero si Villanueva, 150 million, 150 billion nga insertion, basig naingon sila nga, si Tambalos-los na mag-insert, insert po ta. Pero ang dakong pangutana mga higala, nganong karon lang mana gibulabog ng alleged insertion sa Senate?
nga niadto pa mang milabay nga duha ka bulan na nabulabog ng isyo anang illegal nga insertion sa pundo mga higala. Dinha sa kini nga Malacañang sa diyang pirmahan na unta sa presidente. Napirmahan yun. Ang budget insertion. Now, naari pangutana na po si Chis. Nga nung gigil kayo mo anang inyuhang pasangil nga 150 billion nga insertion. 600 billion ang kinatibukan nga issue nga kwarta sa GAA 2025. How about ang 500 billion di ay? Di na lang to nato tukion po. Ana mga higala karon ang istorya. So, ang akong basa ini, posible gyud nga naapoy insertion si Chis Escudero. Siguro sa iyahang pagka-kaplag mga higala sa budget gikan sa Congress, proposed budget gikan sa Congress mga higala, nga naanay insertion, siya pod ni-insert pod mga kaigsuunan. Nagpalaman pod og cheese. Di ba? Kung nag-iingon nila. Nag-insert pod. Karon, wala mga higala nila si Taha. No? Kay ang admin man maoy naa sa likod sa pagtanggal mga kaigsuunan ni Migs Zubiri as Senate President o ilahang gipulihan si Chis Escudero. Ang mastermind atong planuha to, si Tambalos-los gyapon o si Lisatanas. May ingon mga kaigsuunan. Karon, nganong karon lang na ninyo gipagawas na nga naa po di ay budget insertion si Chis Escudero. Tungod kay nasagmuyo mo kang Chis Escudero kay wala na mosunod o wala gisunod ang inyuhang gusto. Nga impeachment. Maotong inyuhang gipagbigyan si Chis nga mo pahiluna og budget insertion hoping nga sundo ni Chis ang ilahang gusto nga i-impeach dayon si Inday Sara bisan og dunay legal issue sa impeachment complaint nga cognizable sa Korte Suprema. Tungod kay nagtuo sila nga si Chis ilaha. Unya ang panuhak nga Chis kay nakapakong man nga kung mopasilong siya sa landong aning administrasyon karon, burag mamalasado ang iyahang political career. O nakapakong na siya nga daghan ang wa na makagusto nga mga senador sa admin, especially after sa election, nga daghang mga anti-admin senators ang nakasulod. So, ni dula ron, nag-power play si Chis. Iyaha mga higalang refer back ngadto sa Congress. Unsa klaruhan ang inyuhang impeachment. Karon ang depensa nag-question sa legalidad sa impeachment. So niingon na ron si Chis, dili ta makahiring pa ana. Kay naa pa may isyong legal ni ana. Karon taon-taon ato ni mga higalang salsalon human lamang ang pipila ka mga pahinomdom. Isyu sa masa. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit Isyu sa masa.
uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik may gala din sa tampanagkuyog sa programa nga issue sa masa samtang 11 minutos na kalabay human ang alas 7 sa buntag. By the way, good morning. Ato sa ning tagag dala ning mga greetings, no? Ma'am Ilsa Kyutshu, good morning June, waiting your program, no? Kaganiha pa ni. Si Rolando Lahoy, ayan, good morning. Og shout out Rocky Sigura, Arthur Ariel, Suganob, Yongyong, Timbaya, gikan kang Rolando Lahoy, Basic, Jonel Falar, good morning John, minaw mi, diri dapita sa Kabunbon, Malabog, salamat kaayo, Marco Santiago, maayong buntag din na, good morning sa tanang tigpanubay, sa issue sa masa, John Bersamin, minaw mi, diri sa may Bukana, 76-A, salamat John sa pag-greet, more power, salamat po, Biyahe, Montejo, Junay, good morning din na si Joey Moderno Juarez, Roel Doco, good morning. Makonsider ba nga no state si Tatay Digong kay wala may tabang gikan sa Pinas? Kuan siya, citizen gyapon siya sa Pilipinas. Gikuan lang siya, gidagmalan lang siya sa gobyerno sa Pilipinas. Ma'am Jocelyn Plaza Rosiana, good morning din na. Jesse Bahinting, good morning. Matod pa sorbi ni Saka daw si Marcos. Ang nakapasaka daw John kato daw palpak sa mga lulong ug lalay nga mga binuhi niya. Ayan. Juvenal Burjos, good morning. Nits Miyon Tanusay, Alsonito Gibara, Victor Radasa Sinya, mayong buntag. Ma'am Christine Ampolokyo. Ingat daw tanan. Mayong buntag kaninyo. Alright. Doon na mga igalay, 13 minutos na nakalabay human ang alas 7 sa morning. Now, kaning palawagan mga higala ni Speaker Romualdez, nga dili daw kawaton ang kwarta sa gobyerno. Dili ba ni siya mga higala, yaga-yaga nga panawagan? Kay bisan ang mga Pilipino, pwede man mo istorya nga, Speaker, back to you. Kinsa di ay kawatan din na karon sa gobyerno, Speaker. Kinsa di ay nakalustay sa pundo sa atuang gobyerno. Pundo sa PhilHealth, pundo sa SSS, GSIS, kining unsa pa ning mga bangko, mga financial institution, kinsa di ay naglustay, Speaker. Nganong ikaw may manawagan, ako masulti din na usalang. Si Speaker has the right to remain silent. Right to counsel. And yes, the right to be afforded all the Miranda rights under the 1987 Constitution. Nga naman John? Because he is the primary suspect anang iyahang giistorya. Siya ang primary suspect anang istorya mga higalang pagwaldas o pagkawat sa pundo mga kaigsuunan. Dili na mo gawas ng mga punduhas gobyerno kung dili mga higala musugot si Romualdez. Maugay nang giingon ni Inday Sara, ang pundo sa mga Pilipino para sa nasod Pilipinas, tulo lang katao ang nagkontrol. Si Romualdez, si Congressman Ko, o kinsa pa tang isa, si Lisa Marcos siguro. Sila lang ang nagbuot o magbuot kung unsaon ang pundo sa ato ang nasod. Unya karon manawagan mga higala ang Speaker nga di daw kawaton ang kwartas gobyerno. Nga siya may numero 1 suspect nga kawatan sa pundos gobyerno. Giunsa niya? Gigasto niya sa kani mga higala People's Initiative. Gigasto niya mga higala kang Tatay Digong. Yang gipangbayad ngadto sa mga opisyalis. Iya mga igalang gigasto alang sa kining impeachment. Iya ang gigasto atong milabayng eleksyon pinaagi sa tabang-tabang mga higala
Tupad, AX, MAX, ha? O uban pa. So kinsa ron ang imuhang buot ipasabot nga kawatan. Ha, nga dili kawaton ang pundos gobyerno. Murag ikaw raman siguro ana speaker. Ha, mura man kag naunay sa imuhang tari. Oh? Kaya kung imong tanawon mga higala, dili makalusot ang pundo kung dili na musugot ang Speaker of the House. Sa ako ng istorya, tanang budget allocation manukad na sa House of Congress. Walay shortcut na. Dili pwede manukad na dito sa Senate. Diha ng tanan mga higala plantsahon sa House of Representative ang tanang issue sa budget. So, sa laktod, nakabalo siya mga higala sa paingnan sa kwarta. Nakabalo siya kinsay gisangunan sa kwarta. Nakabalo po siya pila ang kwarta, mga higala. O niya, karon moingon kag, dili kawaton ang kwartas gobernosos, Ginoo ko. Kinsa gyud ay kawatan, speaker, ngayon mong ipadunggan. Atong presidente. Basig inyo na po nang ipahid ngadto kang PRRD. Basig ipahid na po ni nila mga higala kang digong. Sige padungog-dungog nga manubag ang nangawat. Mao na ingon sa suna sa ato ang Pangulo. Pero palpak yapon ang Pangulo. Nganong wa niya nganli ang tao nga iyang ginudahang nangawat o ang departamento diin kining kawatang tao na para at least magiyahan ang mga Pilipino sa iyahang istorya nga giwaldas gikawat ang kwarta sa gobyerno nga intended unta alang sa proyektong flood control. Maunay hinungdan nga grabe ang pagbaha. Di ba? Magka-idea unta ang mga Pilipino. That was already a good venue for him to tell the Filipino people kung kinsa yun yung kawatan nga iyahang imbestigahon mga kaigsunan. Kung ang iyahang tumong, dili lang mga higala pang advertisement. Kung ang iyang tumong, tiunay gyud mga higala, dili lang pang advertisement, pang cover up sa iyahang kapalpakan o kapalpakan sa iyang administration. Nganla niya. Names. Kinsa ning departamento, kinsa ning opisyal sa departamento nga responsable ini mga higalang pagkawalas pundo alang sa flood control nga mao hinungdan nga grabe ang pagbaha. Mao na dapat himuon sa presidente. Pero nganong wala man siya maka-mention og departamento, pangalan o name sa opisina aning giingon niyang nangawat kay sureball man ka siyang nangawat. Nganong wa man niya nganli. Nga immune man siya kung ihanganlan, immune man siya for any criminal prosecution because naa siya gitawag og presidential immunity. Masin lang pod og atik-atik lang pod tong kang Bongbong Marcos haron ingnon kunuhay nga naninuod na siya. Sa iyahang administrasyon. O aron innon, nga wala gyud siya ilabot mga higala, aning pangwarta. Ngano wa iyang inlay? Hadlok siya, basin og damayon pud siya sa tao nga iyahang hinganlan siguro. Maunay nakabaho og tik-tik mga kaigsunan. Hadlok pud siya, o nganlan niya karon. Halimbawa, si Tambaloslos iyang igagaw. Nga ikaw Tambaloslos, ikaw gyud responsable ani mga palpak nga kuan. Ikaw bunuan. Ikaw gyud responsable ng palpak nga mga proyekto. Gawaldas mo kwarta sa mga Pilipino. Og iyang anaon, moingon po na karon mga higala ng iyang gihinganlan nga, gamay ramay ni paingon sa mo Mr. President, tuaman si mo asawang dako. Di ba? So, back to you gyapon. Dili na lang anlan. Magpatik-atik na lang nga iyaha ko nung gisaway, iyaha ko nung gukdon, imbestigahon ang mga tao nga naas likod aning pagpanghilabot sa pundo sa gobyerno nga intended alang unta sa flood control project. Haron ingnon nga doon na siya himuon, haron ingnon nga wala niya gitolerate, pero deep inside, diha sulod sa iyahang administrasyon nakabalo siya kung unsay galawan din has pangwarta. Otherwise, mamahimo siyang tanga nga Pangulo kung wa siya makabalog unsay galawan din na. Di ba? Kwarta ko na, national budget ko na.
Very important mga kaigsuuna na. Di ba? Pila katiyan sa mga Pilipino ang nagpaabot anang mga budgeta na. Pila ka mga Pilipino ang nagpaabot nga ma-implement na aron mapahimuslan in a form of public service. Unya ikaw nagtanga-tanga ka lang nga president, wa ka kabalog unsay galawan gikan sa Congress paingon sa Senate. Wala ka kabalog unsay galawan din ha sa imong asawa. Ha? Nga mangayo po daw bahin mga higala. Patay kang bata ka. Oh. Sa maunay istorya nga lisod kaayo mga higala tugkaron sa Pangulo. Ang natugkad naman na niya, pero mo lagi na yung problema. Ha? Mag-back to you lagi gihapon sa iya ang istorya. Taon-taon, balik taon, lamang pipila ka mga pahinomdom. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Love Radio. Balik ta may gala din sa ito panagkuyog sa programa nga Issue sa Masa. Samtang nga 23 minutos na nakalabay human ang alas 7 sa buntag. Good morning din na again kang Nits Mion Tanusay og also nito Givara. Maayong buntag ninyo diha. Mga kaigsunan na to ayaw kalimot ha. Naatay mas lapad, mas dako nga serbisyo publiko nga himuon karong umaabot nga August 2. Dinha sa Kabantian Gym mga higala. Ha? Dinha sa barangay ni Kapitan Kuya Kabilis. General Medical Consultation, pedia consultation, eye check-up, no, vital signs and random blood sugar check. Unya, angan ha sa mga dagko na kay push-on, naapod tayo Zumba, gupit, manicure o pedicure, magic show. Mo ni pinaka-importante, snacks o raffle. Naay snacks o raffle. Ngan ha sa mga wapay asawa, among iparapol si Lula Hubag. Si Lula Hubag iparapol na mo na. Ngan ha sa mga wapay mga asawa. O barangay Kabantian na siya. August 2, sayo mo, dapat before 7 na ana mo dito. Kay magparehisto pa man ata ni. Onya, kuan, daghang mga kalingawan mga higala, gawas aning ato ang mga medical services nga ipabot nga kaninyo. Hatod ka na, dinhi mga higala sa inyong kabisyo ang 90.7 Love Radio o syempre pa sa Unilab, alagang Unilab. Ayan. So, ayaw gyud na inyong sipyata sa makusapa, markahin ang inyuhang mga kalendaryo. Karong Agosto 2, 2025. Doon na mga higala, 25 minutos sa nakalabay. Human ang alas 7 sa buntag. Padayono nato mga higala. Nganong wa man nganli sa Pangulo. Kung kinsa na ang giingon niyang kawatan, nagwaldas sa pundo nga may resulta sa pagbaha. Puro man niya mga appointed public official. No? Puwera lang mga higala, aning congressman nga maopoy nakisawsaw og hawd mga higala pag-abot sa pundo. Si Ko, iyahang igagaw nga si Tamba, o kaning iyahang asawa,
Kay burag mao man daw ni mga higalay hawd kayo pag-abot sa budget sa atoang nason mga higala. So nganong wa man na nimo nganli? Dili manganlan sa presidente, no? I surmise, nga dili manganlan sa presidente mga higala kay mo baktuyo lagi gihapon sa iyaha. Siya gihapon ang mamahimong proximate cause aning baha because he is the appointing officer, appointing authority na atay gitawag mga higalag command responsibility aron mga kaigsuonan masayod ning wa masayod. Naay command responsibility ang presidente. So kung maingon karon, halimbawa, palpak maning kuan dyon, kining gitawag na tog DPWH. Kinsa man roy nag-appoint anang ato ang sekretary sa DPWH nga si Bunuan. Di ba ang presidente kay iyaha man ang gabinete mga higala? Kana si Tamba nga na imong speaker nga hawd kay budget og siko. Kinsa man na sila, unsa may ugnayan ana nila sa Malacañang. Siyempre, ang Malacañang is the most powerful office mga higala. No? Pag moingon ang Malacañang nga mauna, sundon yun na. Mahimong stamping pad ang kini mga higalang Congress. Otherwise, pwede ka, kung ikaw speaker, di ka musunod, pwede ka ilisdan niya. Ikaw ko, chairman sa appropriation, budget, di ka musunod po sa speaker, pwede po ka ilisdan. Di ka musunod sa presidente, sugo sa presidente ang speaker, ilis din na, kay di musunod. So more or less mga higala, bisag unsaon og panghunaw sa atong presidente, naagyod siya'y tulubagon. Bisan pa og namalakpak ang mga kaalyado niya nga mga congressman atol sa State of the Nation address, kay iyaha kunong pangbukdo ning mga kawatan sa gobyerno responsable sa pagkawala sa pundo anang flood control nga may hinungdan sa grabe mga higalang pagbaha. Dili lang gihapon siya dinha excuse anang isyuhan na tungod kay siya ang presidente mga higala. Mao na ang nagduda ta nga kanang istoryaha, pampalubag loob na lang na sa mga Pilipino. Aron na apoy laing huna-hunaon ang mga Pilipino, another angle mga higala sa story, pero ang tinuod, siya ra gihapon ang responsable ni ining tanang kapalpakan sa iyaha mga higalang administrasyon. Ayaw ipahid. Kay kamo naman gihapon din na. Kisa man ay nagpadagan na inyo na pong ingnon nga ang previous administration, wala may ingunan ang baha sa previous administration because the government were functioning well during the Duterte administration. Karon sa inyong administrasyon, ultimo paghawas anang mga hugaw balas, anang mga kasapaan, kanang gitawag nila dredging mga higala, aron nga dili muawas ang tubig baha panahon kusog ulan o naay bagyo, wala makahimo ni ana ang mga concerned agencies like DPWH. Ngano ka tapulan karon ang DPWH or walay kwarta nga niabot sa DPWH, walay budget niabot kay nahurot og ugom aning mga buayas kongreso og buaya mga higalas Malacañang, nangutan na lang. So, bisag unsaon dili pwede himuon ni Bongbong Marcos nga excuse siya diha anang isyuhan na. Inay siya ang number 1 mga higala nga moatubang tungod kay siya ang number 1 nga responsible person mga kaigsuonan aning hitabo sa pagkakaron. Naunsa naman ning akong cellphone. Magsige na lang manig tuyok-tuyok basig wa na siguro ni Lodi G. Sweetheart. Mao ba ni sakit aning cellphone? Basta wa na load magsigig tuyok-tuyok.
murag bana mga higala nga sugarol. Pag walay kwarta, magsigig tuyok-tuyok na lang sa ilahang balay. Murag gimino. Kaya banang sugarol, huwag kay kwarta gani, magsigig tuyok-tuyok des balay, amo to sig pangita. Bitaw oy. Hinay lang yun ang kining internet. Na may internet. Pero natingatan, hibong tanging sige maog tuyok-tuyok. Musulod man. Unsa kaha ni, magbutang siguro kog limonsito sa baso nga naay tubig para mahibaw-an na tog naabatay kauban diring not ours. Not like ours. Man daw na. Magbutang mga higala og limonsito sa tubig di as baso. Kung mulutaw ang limonsito, naagyud na. Pero di kay mulutaw, wala. Kuyawa na. Ikaw, DJ Sweetheart, testingi daw na. Pagbutag limonsito sa baso, patagig tubig, kung mulutaw naagyud kay kauban din ha. Kanang mga asawa ninyo din ha, nga inyohang gidudahan nga mataglakaw ninyo siyang trabaho, sulngon din ha ni pare. Butangi po na og limonsito dayon nilig-abot ninyo. Ang baso niya na tubig para may bawaan kung naa pa ba si pare sa ilawom skama ni Tago. Mahibawan. Sa tuwa pa ang limonsito, baso og tubig, detektor di ni ron. Detektor di ni ron. Christine Ampulokyo. Tanawa rago ng naong ni Martin Tambaloslos, galibat na lang. Bitaw nagbudlot-budlot na lang simod mga higala. Ingon pa siya, the dismissal of the case. Namang simod na niya. Dili daw issue. Ang main issue mga higala is the cause of the case. The cause of the case. Not the case, but the cause of the case. May ingon mga higala sa Tambaloslos. Kay gusto gyud niya, di na makadagan si Inday sa 2028. Kay para siya ang mahimong presidente o niya ang vice presidente, si Lacson siguro o si Soto. Pero nangambisyon man po si Tory mga higala nga mahimong presidente gidangat ron. Nangambisyon Tory for 2028 daw. Muuyon ba mo ana? Muuyon ba mo ana? Tory for 2028 kalabang Inday Sara. Hadlok ni Story mga higala og makaliguan siya og sang katutak nga kaso. Muna ngita gyud siya mga higala og pwesto. Pag di ni mga kitag pwesto, sibat ni adto ni mga higala sa ubang nasod muhiklin. Kay dako man jud kay kaso nga iyahang atubangon. Mao ni may tabo. Now, kung maghisgot ta og kinsay kawatan karon panahon na for almost o for more than 3 years na nga administrasyon, karon pa mo moingon og mangutanag kinsay kawatan? Kadugay na ninyong kinawatay din haan ng kaban sa gobyerno, karon pa mo mangutana? Kay gusto na po siguro mga higala lagi, ipahid. May pag maghikog na si Tory, kay ambisyoso kaayo. Grabe man po ka ma'am. Si Ma'am Christine. So, kung imuhang kana bang analyson sa kadugay na nila din wa pa sila kabalog kinsay kawatan mga higala. Wala pa sila kabalo kung kinsay kawatan sa gobyerno nga tulo ka tuig na sila kapindinha. Mao na pangutana nato. Baka nagmaang-maangan lang kayo diyan, no? Alam niyo na yan Kayo mismo. Kayo mismo ang responsable sa pundo. So, kung kinsa man ang nakabenepisyo, alam na dis. Ayaw pangutana din kinsa ng kawatan. Istorya og dapat di nakawin kahilas ra. Kahilas ra. Dagway pa lang mga higala, suspect na. No? Kahilas na ni mo moingon.
mga magnanakaw, dapat diyan nakawin niyang pera ng bayan. Dapat hindi sayangin ang pera ng bayan pagkahilas. Oh? Manglimbawot ang atong balahibo. Hastang balahibo na to sa ubos ani manglimbawot og apil. Oh. Hilas kay paminahon mga higala nga sila ra may nagsigig huong anang pondo sa mga tao. Oh? Sila raman. Kisa pa man di ay. Ha? Una nga ang mga tao musamot mga higala o walay salig. Ha? Musamot og walay salig sa gobyerno. Pero teka, ha? Kay grabe na daw pagsalig sa mga Pilipino sa present administration. Nisutoy sa survey mga higala sa Okta Research. Si BBM, grabe na daw trust rating. O si Tambaluslos mga higala, sutoy sa survey. Taas pa sa kang Inday Sara kuno mga higala. No? Grabe ang survey. Ha? Sa Okta Research. Unsa kay gihimo aning duha mga higala nganong nisutoy sila sa survey? Ha? Di ba ang ilahang gihimo, ha? Pagluspay man sa pundo sa kaban sa gobyerno? Oh? Ato ani mga higala unyang salsalon, ha? Kay niingon ang Okta Research, ambot kung asa pud ning lamisa gitibol survey ni mga higala. Ha? Kay si Bongbong Marcos, oh, ang iyang trust rating ni saka kunog 4%. Unya si Tambaluslos ni saka kunog 3%. Samtang si Inday ni kanaog og 4 ug si Chis Escudero kanaog og 4% mga higala. Garaa ba ni research? Oh? Ha? Unya ang popularity rating ni BBM ni saka pud kuno og 3%. Unya ang kang Tambaluslos 4% ang gisaka. Kang Inday mikunod-kunog 6% og 4 pud ang kang Chis Escudero. Kuyawa ba ning survey? Asa ka ning lamisaha mga higala. No? Asa ka ning lamisaha gidrop ning surveyhan ni. Di ba Sir Arnold Bugas, maayong buntag, kabisyo sa kapi adik kapag paminaw sa isyo sa masa kada buntag yun. Ay salamat kaayo ninyo, mga naminaw sa kini nga isyo sa masa. Di man kay mo play diri sa Kuha di Sweetheart noon sa maning pero naay mga mensahe no nga mosulod, no? Naay kuan, naay mga mensahe nga mosulod. Taod-taod mga higala, kay ato aning salsalo ning istoryahan ni paunsa sila ni arrive aning nahisgutan nga result. Kay survey daw ni niadtong milabay nga Hulyo 12 hangtod 17 before mga higala ni gawas ang impeachment decision o decision sa impeachment complaint gikan mga higala sa Korte Suprema. Ito ani unyang himay-himayon human lamang pipila ka mga pahinumdom. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, July 31, 2025. Wala naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility na may posibleng makaapekto dito sa ating bansa sa mga susunod na araw. Pero patuloy pa rin ang pag-iral ng southwest monsoon or habagat dito sa buong bansa natin. Pero inaasahan natin, nababawasan na rin po yung significant rainfall na dala nitong southwest monsoon sa malaking bahagi ng ating bansa. Pero inaasahan pa rin natin, possible po rin mo yung mga moderate to heavy rains, lalo na dito sa may extreme northern Luzon. Para sa magiging panahon natin ngayong araw, inaasahan natin makakaranas ng paminsan-minsan bugso ng pag-ulan dito sa may Ilocos Norte, Apayao at Cagayan, lalong-lalo na po dito sa may Babuyan Islands. Para naman sa nalalabing bahagi ng Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, pati na rin sa buong Central Luzon, makakaranas pa rin naman sila ng makulimlim na panahon na may mataas din na tsansa ng mga pag-ulan, lalo na po sa hapon at sa gabi.
Good news naman para sa mga kababayan natin dito sa may Metro Manila, Bicol Region, Calabarzon at Mimaropa, improving weather na po ang ating nararanasan. Kaya asahan din po natin, may tendency rin po na magiging mainit at maalinsangan na po yung ating mga tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga pag-ulan, lalo na sa hapon at sa gabi. So, iba yung pag-iingat po para sa ating mga kababayan at huwag pong kalimutan ang payong para sa pananggalang po sa init sa umaga at tanghali at mga pag-ulan sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Metro Manila, 24 to 30 degrees Celsius, Lawag, 26 to 29 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin na 26 to 31 degrees Celsius, Baguio, 17 to 19 degrees Celsius. For Tagaytay, 24 to 29 degrees Celsius, at Legazpi, 27 to 33 degrees Celsius. Para naman dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao, inaasahan natin maaliwalas pa rin ang kanilang panahon pero asahan din po natin yung mataas na tsansa ng mga pag-ulan pagdating sa hapon at sa gabi. So ugaliin po natin i-check yung panahon.gov.ph para sa mga nilalabas po natin thunderstorm advisory. Agwat ng temperatura for Calayan ay nasa Puerto Princesa, 24 to 33 degrees Celsius, Iloilo, 26 to 33 degrees Celsius. For Tacloban, asahan natin ng 27 to 35 degrees Celsius. Cebu, 27 to 33 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 24 to 34 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 34 degrees Celsius. At Davao, 26 to 33 degrees Celsius. Meron pa rin naman tayong nilabas na weather advisory number 63 kaninang 5 a.m. hinggil sa possible na maging ulan neto ng southwest monsoon natin. Inaasahan natin ngayong araw, posible pa rin po yung 50 to 100 millimeters of rain, lalong-lalo na dito sa may Ilocos Norte, Apayao, Cagayan, lalong-lalo na po dito sa may Babuyan Islands. So, iba yung pag-iingat po para sa ating mga kababayan dahil sunod-sunod na araw na rin po tayong nakakaranas ng mga pag-ulan. Pero inaasahan po natin sa mga susunod na araw, improving na rin po ang weather dito sa may Northern Luzon at mababawasan na rin po ang mga pag-ulan. Wala na tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Pero iba yung pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayang mangingisda at may mga sasakyang maliit pandagat. Tuwing may thunderstorm po, may tendency din po na tumaas ang ating mga alon at lumakas ang mga hangin. Ang sunrise mamaya ay 5:39 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:26 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Balik tayo gala din sa ito panagkuyog sa programa nga Isyu sa Masa. O na may internet di sweetheart pero dili man mo sulod ambot unsa ning kuana ni. Makakuan man ko. Maka-internet man pero di man makasulod. Nagaingon ani siguro. Muranig bana ba? Makatapad mga higala sa asawa. I mean makasulod sa balay pero dili makatapad sa asawa. Outside di Kulambo. So paki-post na lang ko DJ Sweetheart. Murag need ni mo i-restart. Ako naging i-restart. No, mo mangyapon. Niya ako ang kuanon kanabang tawag og unsa ni? Kining ibutang sa wifi. Niya man ibalik nimo. Naaman siya. Maka kuan man ko maka-access man ko ang live lang nako. Dili na to ma-access. Ambot ngano ni DJ Sweetheart, no? Sige lang, kinahanglan na siguro ni o kuan kanang tawag na to DJ Sweetheart o kanang unsa ni kinahanglan na siguro ni ipatan-aw ni kay basig ang problema gid ani load. Basig load ang problema, no? Wa malode siguro ni pero maka-access man hinuon. Anyway, doon na magagalay 45 minutos na nagalabay human ang alas 7 sa buntag
Now, dirita aning istorya mga higala, no? Tabi-tabi lang gud. Nga ang pag-adto daw dito ni BBM sa US, dili gid daw to actual tawag na to mga higala og state visit. Oh, dili daw to mga higala state visit ang pagbisita dito ni Pangulong Bongbong Marcos. Kundili, gipatawag siya dito. Gisumon siya mga higala, ambot og unsa poy gisumon. Mao nay duda sa pipila ka mga eksperto nga nahimong kritiko pod sa present administration. Kay kung state visit mga higala, ahead of time ang schedule gud ana. Masahay gani tuig pa. Naanay schedule mga higala. Pila pa ka bulan. Pero ang nahitabo, kalit-kalit lang gipatawag mga higala ang ato ang Pangulo. No? Human nga nakauli ang iyang asawa dinhi. Na kontrobersyal sa kamatayon sa negosyanteng si Paulo Tantoco. Ni state visit dayon ang presidente. So daghang nagduda nga dili state visit. Ikaduha, ang result sa iyahang state visit. Mao lang na iyang state visit dito aron iyahang i-zero tariff ang mga produkto gikan sa US. Unya kahuman hatagan lang siya og diskwentong 1% sa tariff sa mga Philippine product nga mosulod sa US. So kung imuha may galang timbangon, dili kayo siya bugat. So nganong niadto man dito ang presidente na ay mas bugat pagyud siguro nga rason nganong niadto mga higala ang Pangulo. Maunay duda, no? Posible nga kaning kaso nila o kaso sa iyahang asawa nga kanunay gitabon-tabunan ron sa spokesperson sa Malacañang. Mao daw ni mga higalay hinungdan nga nilarga ang Pangulo dito sa US, gipalupok lang nga state visit, no? Para ang gasto o ang kaulaw mga higala dili mabulabog. Ayun. So, kanang istoryang state visit dito, wala di ay nay klaro kung ato ang panungtaning istoryahan ni. Kamo, naminaw karon. Unsay inyuhang duda. Kay kung may kag-state visit, daghan ka og business nga dalon because imuha man ang ipang outline na ditong imuhang gusto erase. Unya, ang schedule ana ahead of time. 6 months, 1 year, kabalo na kagkano sa imong schedule, mag-state visit ka dito sa US. Unya, ang imong state visit dito, para lang ingno nimo si Trump nga zero interest na mo diri mo sulod sa Pilipinas. Unya, hangyon si Trump nga kung musulod mi din na po Trump, pangyon taon mo, bisag 1% from 20%, himuha na lang kog 19%. Maura na yan, tuunin mo dito sa US, kadakong binahog mga kaigsunan. Taon-taon, ato aning balikan, human lamang pipila ka mga pahinomdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non- Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Basic! Love Radio. Balik tamay kala dili sa ito panagkuyog sa programa nga Issue sa Masa. 49 minutos na. Human ang alas 7 sa buntag. Palihog lang ko og pasupot sa inyuhang mga kuan, DJ Sweetheart. Kanang sa comment section gani na to. Sa tong live DJ Sweetheart, apila na lang po. Kaya wala na ko'y monitor diri sa kuan. Isa ka monitor, dapat duhaman itong monitor diri sa live. Wala na, di na ako makita. Kanang mga nagpasupot sila ang mga greetings din ha sa live, no? Kuan, kining ikuan na lang ko, DJ Sweetheart, no?
si Joey Moderno Juarez, o kanang sa to ang kwan, Facebook chat group nato din ha, no, sa atong chat group. Ayan. Doon na may galay 50 minutos sa kalabay human ang alas 7 sa buntag. Now, naisgutan ako kaganiha. Ngayon naglimin nga kontrobersiya sa lakaw mga higala, no, og mga pagduda sa lakaw sa ato ang pangulo, no, dito sa US. Dagang nagduda nga dili siya state visit. Tungod mga higala kay walay ahead nga schedule. Tungod mga kaigsuunan kay ang issue nga gibit-bit didto perting gamaya 1% og 0 mga higala respectively. 0 tariff produkto sa US mosulod sa Pilipinas, hangyo si Bongbong Marcos, atong presidente kang Trump, kunhuran ang 20% nga tariff sa produkto sa mga Pinoy mosulod sa US, kunhuran og 1%. So kung ingon ani lang kagamay mga higala ang isyu nga adtuon ni Bongbong Marcos sa US, burag matod pa sa mga Tagalog, hindi ka pani-paniwala. So nagdado sila nga adunay lahi nga gilakaw ang presidente, and probably gisumon daw mga higala ang presidente didto sa kaso. Ambot lag unsang kasuhan. Gipagawas nga state visit para dili siya dakpon. Kay pag state visit mga higala, bisag na kay warrant sa US, pag state visit, presidente ka, you are immune, di ka pwede nila dakpon. Because kung dakpon ka nila on the strength of warrant of arrest, that is equivalent mga kaigsuunan nga ilahang gidagmalan ang Pilipinas. Because ang presidente is the head of the state. Dili pwede. Pero kung muadto dito mga higala ang presidente, like Ferdinand Bongbong Marcos Jr., no, on his personal, private capacity, pwede siya pusasan dito kung doon na siya warrant mga higala, ilabi na sa issue at itong mga ill-gotten wealth. No? Pwede siya pusasan. Private capacity. So, mo nang ipagawas, state visit, ang giadto lang dito, ang 1% o ang pagsulti kang Trump nga wa na mo'y tariff bayaran kung mamaligya mo dito sa Pilipinas, inyo nang isulod inyong produkto. Di ba? Kaya kung dili butangag state visit, basig pusasan siya dito. Butangan na po siya og punsiras pareha sa iyang asawa. Kanang naay GPS mga higala para mamonitor sa US authority kung asa na siya. Di ba? Muna nga kinahanglan, ipagawas nga state visit. Unsay agenda sa state visit? Hangyo taog 1% sa 20% tariff niya kahuman atong ipahibalo sa US nga 0 tariff na sila kumusulod sa Pilipinas. Maura na imuhang giadto dito sa US? O si Cocomelon pa? Oh no! Yan. Vice Kapitan El Kinsay, good morning. Namina may tanaw. Dinis may Punta Dumalag. Good morning wala mga taga Punta Dumalag. Ma'am Rosalyn Lagundi, good morning. Saya mga friends, si Edna de los Santos, si Nita Asis o si Eli. Naglabas samtang namina og isyu sa masa. Nindot na. Kay makusgan ninyo kuso-kuso labi maglagot mo aning ato ang isyu nga gi buki-ki karong panahon na. Limpyo gud kay nilabahan. Na-inspired man mo kuso-kuso. So, kadto mga higala dito, unsa may advantahe dai jon kung ipaingon nga state visit? Ang unang advantahe din sagot sa panudlanan sa gobyerno ang imong biyahe. Tanang gasto, pating gasto sa imong ma-entourage. Because
ang mugawas din na on-official trip. Ikaduha, pag state visit, dili kayo halata nga naa ka dito'y giatubang nga lahi kaso. Munang nagpalupok ang state visit. Ikatulo, pag state visit, ang advantage mga kaigsunan, di ka pwede dakpon kung naa kay warrant o bisa naa kay warrant of arrest dito because state visit. Pero, ang requirement sa state visit mga higala, taas pa kaayo nga panahon una na siya maabot. Gi-schedule na daan na, tag 1 year, 6 months. Kato mga higala, usara to, simana ra. State visit na yun. Kuya John Cordoba, good morning din na. No? Sa imuha din ng mga membros pamilya, mayong aga. So, dagang nagduda karon nga dili to state visit. Side trip, mga kaigsuunan lang, ang istorya nga state visit. Okay, atubang nga ng Trump dito, kaya atubang si Trump, kaya iya lang ino si Trump nga, wala na mo'y bayrang tarif kung sud mo to sa Pilipinas. Damo to produkto, wa mo'y bayran. Nya kami, pangyo, alam po mi din na, og 1%. Mao na to. Mao na to, giadto mga higalas presidente nato dito sa US. Mora to'y gi-state visit dito, pasti. Ingon pa ang pipila ka mga Pilipino. Dili to state visit yun. Unsa man to? State visit. State visit daw. State visit daw to. Ano man? Ginaliman ka. Para sa mga negosyante. Kung wato kag US, magnegosyo ka dito, 19%, gikag 20%. Gipahangyo siya og 1% lang ni Trump. Pero ang US, kung mamaligya din sa Pilipinas sa ilang produkto, 0% mga higala, asa na rong hustisya din na sa mga local producers. Mauna ang gilakaw to stong presidente. So, many surmises nga kadtong gilakaw dito, dili gyud ito state visit. Kung dili, ang iyang pakikita kang Trump, murag side trip lang mga higala, kay gisumon siya, kay naa siya kaso dito. Dili madakop-dakop, kay ang gigamit mga higala nga term sa iyahang entry is state visit mga kaibigan. Bong, makasampon, attendance lang ko dyan, naminaw ko, diri sa sakyanan. Oy, good morning ninyo. Tanang nag-tune in din na sila mga sakyanan. Basig maglagot mo, minaw, aning mga isyu nga tong gilawang ka diri, inyuhang yatakan nagtamas ginawa ng accelerator ninyo din. Ayaw. Mga disgrasya mo, ana. Mga taxi driver nga nagtapok ron din sa may Gaisano Mall. Di na sila ang mga grahe, mayong buntag ninyong tanan. Sa inyong tanaw, kaning naisgutan nga duda, naa ba ni mga higalay laman? Naa. Tama. Kaya kung mag-state visit ka, ahead of time ang schedule. Dili na 1 week, 2 weeks, dili. Binulang tinuig ang schedule na daan, ana. No? Binulang tinuig. Tinawa dito itong presidente. Murag butiki, mga higalang ni Kuyos. Ilid ni Trump. Kaya lagi, basig gisumon yun ni mga higala sa ilahang mga kaso. O kaso baka sa iyang asawa, maunay dado sa daghang mga nasayod sa proseso mga higala nga nahimong kritiko sa present administration. Kaya kung kana lang 1% o 0%, maula na atuon ni mo dito. Gastuan ni mo og pila ka milyon na po siguro na kay nay mga entourage mga kaigsunan. Gastuan ni mo kwarta sa gobyerno niya, maura na makuha ni mo. Nya moingon na kag malampuson kayo akong state visit. Gigamit lang siguro ang pulong nga state visit para mga higala tapinan og unsay tabunan og labaws tanan, justified ang gastos kwarta kay state visit og dili maulawan mga higala. Mao nang state visit. Pero para sa uban dili lagi na state visit. State buwisit na. Nabuwisit ang mga negosyante, ang mga local producers, anang desisyon sa presidente nga i-zero tax ang mga langyaw nga mga produkto sama sa US. Tungod kay violation ka na sa ato ang anti-dumping law. Unsa man ang anti-dumping law?
while we are a signatory to WTO, World Trade Organization, pwede tahansakan mga higala mga produkto sa bang nasod. Pero naatay anti-dumping law. Dili na pwede mga higala nga subsubon ang paghanok diri sa mga produktong langyaw nga makaapekto sa ato ang mga local producers. Mangunta siguro okay ka na dyan kay produkto sa US. Lig-on kay na. Okba na. Dili na US made na. China made na gyapon na. Parihar gyapon na sa itong ikumpran ko sa China. Kay halos tanang produkto sa US mga bay, gikan na sa China. Dito na gihimo sa China, gitaptapan lang og US brand pag-abot dito sa US. Kay mahal ang labor sa US, barato ang labor sa China. So, unsa roy may tabuan eh. Daghan na kayong produkto diri may gana. Wala na. Tapos na. Dili na mag-produce ang mga Pilipino. Konsehal Garantisado Ramos Ibuyan, akong amigo. Das Bangkerohan. Maayong buntag din na og sa imuhang mga staff nimo din na konsehal. Wala na. Tapos na mga higala ang boxing. Unsa pa may negosyohon sa mga Pilipino nga naa naman mga higala ng produkto gikan sa tati. So, magmata na lang tag morning ani. Si Raymond Dave Manuta Ramos. Kapalit ang kalayaan ni First Lady ato. Na akong giingon. Probably gisumon, giipit mga higala siya. Gisumon, gipaadto dito. Nga, isiro mi din ha, unya, muhatag lang po mi para di kayo halata, 1% nga konsuelo di bobo, kay naa siguro negosasyon ang kaso ni First Lady or ang kaso sa mga Marcoses dito mga higala sa US. Maunang gangisi-ngisi si Trump kay nagunita niya sa ilong si Bongbong Marcos. Nagunita niya sa ilong si Bongbong Marcos. Gangisi-ngisi si Trump. Maldito ko na, negosyante ko na si Trump. Di ba? Negosyante ko na. So, ang utok, bisag presidente na sa US, business gihapon. Business gihapon ang utok, So, karon kay wala na may kapaingnan ang atong presidente, kay butangan na mag-GPS ng kamot sa iyahang asawa, adto kunuhay dito, state visit. Pero ang giadto dito, negotiation kay gisumon. Unsa man nimo Bongbong Marcos, imuhang asawa, di magi-report sa mga doktor o pulis nga sabit gud siya pagkamatay ni Tantoko, nga giingon nila may galang fake news das Malacañang. Unsaon ta man eh. Kung ano nang nato kanang zero mo ang inyong tarif. Zero kung musulod mo sa Pilipinas, wa mo'y bayran libre. Unya para po di kayo halata Mr. Trump. Iba pa po bisag 1% lang ng kuan kanang tarif namo kung musulod mi dinhi magnegosyo mi sa US. Ana siguro ngay tabo. Sa kagamay-gamay mga higala sa isyu og nakuha in return pabor sa Pilipinas. Actually, dili gini pabor sa Pilipinas eh. No? Nganong kinahanglan mo adto dito ang presidente? Nganong ang Japan mga higala wa mo adto dito nakakuha man og 15-15 nga tariff agreement. O saan 15-15? Kung 15% ang inipusar mga higala sa US produktos Japan nga mosulod sa ilaha, ang Japan same 15-15. 15% pod ang impusar sa Japan sa mga produkto sa US nga mosulod sa nasod Japan. Phone lang, pati mga higala ang Malaysia. By phone lang, wala mo adto dito. Ngano man mga higalang perti man yung igata sa tuang presidente nga mulakaw ngadto sa US. Basig tinuod ni nga naapay lahi dito mga higala nga katuyuan personal. Masig na apay lahi ditong katuyuang personal. Gasto ang kwartas gobyerno. Gamit ang gobyerno
aron dili siya maaresto. Gamit ang gobyerno sa negosasyon, gipahamak ang ekonomiya sa Pilipinas. Para lang niya ma-please ang presidente sa US. Maunay dili maayong tilimadon. Mao kinay dili maayong tilimadon din. Lupig pa natoy na igo ang ato ang ekonomiya ani may galag 8.8 magnitude nga linog. Wala ko na. Wala pa gani ng isyu sa tarif anang bugas-bugas may galagikan sa gawa sa nasod. Unsay epekto? Wala na kaayoy na nanom og palay. Ganuman, dili makakumpit ang mga mag-uuma pag-abot sa presyohanay sa palay against aning mga imported. Unsa pa may saysay nga magkuan ka? Magtanom ka? Nga di man gihapon ka makakumpit anang barato kayo mga imported products. Siguro maingon mo, mulay okay dyan. Kay barato na nga to ang palit. Kay kung magproduce ta og lokal, mahal atong palit. Expensive kayo ang local production. So, pobre baya taron. Okay ra no, baha ng bugas din na, barato. Okay lagi unta. Ang atong gipanagan-an mga higala, dili lang man mao. Ang consistency sa supply. Because part mga kaigsuunan sa ato ang national policy, ang mahimo nga self-reliant, self-sufficient. Di ba? Part na sa ato ang national policy. Para dili ta mahimong dependent sa ubang mga lugar, ubang mga nasod, ilabi na pag-abot sa mga basic nga mga panginahanglanon sama mga higala sa bugas. Tambal. Mga basic nga panginahanglanon nato. Dapat self-sufficient ang ato ang nasod. Maunay na tagik din mga higala sa ato ang national policy. So if we will allow aning pabaha nga mga bugas gikan sa gawas o ba mga produktong imported, that will kill the local producers. Once mamatay na mga higala mga local producers, asa nato pangitaon ug damguhon din ang ato ang self-reliant, self-sufficiency mga higala sa ato ang mga basic commodities. Sige daw, be. Sige daw, huna-huna daw ninyo. Wa na mag-produce nga Pinoy din, Moingon aron nato mga source dito sa abroad nga adi sa may muhatag ninyo din na kay wa na may ganahan ng naong sa mga Pilipino. Naong kayo na og bahaw. Di na may ganahan dia. Mo supply og bugas. Now, wa na tay kapangitaag supply sa bugas. Usaon nato naron kay wa naman ta mananom, wa na may Pinoy mananom kay nadaot man ana mga igalang sobra-sobra nga importation. Ang importation man good supposedly. May sigutan man lang. Mag-take effect lang na siya kung na-ay shortage sa local production. Meaning, priority kanunay mga higala ang local production na to para mahimot ang self-sufficient. Now, tungkol kay dito mahimong self-sufficient, kulang kanunay ang supply mga higala. That's the reason. The only reason mga higala nga dapat magsulod ta og imported nga produkto. Like imported rice, imported sugar. Tungod kay nagkulang ta. Taon-taon. Balik ta mga higala, human lamang pipila ka mga pahinumdum. Issue sa masa. Issue sa
sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Balik na may gala din sa ito para kuyog sa programa nga issue sa masa samtang doon na may galay 11 minutos ang nakalabay human ang alas 8 sa buntag. Now, kani-ganing ilaha mga higalang nakuha nga 1% dito sa US nga discount sa tariff mga higala wala gani ma-mention sa State of the Nation address. If it is an accomplishment ani mga higala nga administrasyon, it is worth to mention during your national televised report to the Filipino people kani mga higalang State of the Nation address konsuna. Dapat dimensyon sa presidente. Ha? Kung sa ilang tanaw, accomplishment ni sa presidente mga higala ang 1% nga discount sa tariff on all goods nga ibaligya sa mga Pilipino nga to sa US. Pero nga nung wala dimension mga higala sa State of the Nation address sa Pangulo. Tungod kay non-bearing. Ikaulaw pa gani ng 1%. Mo nagigastuhan na to pila ka milyo, libo. Butab sa libo pa lang. Kwarta, 100,000 at tumog US. Gasto ninyo kuyog ang mga entourage. Pila ba'y gasto, DJ Sweetheart, during sa state visit ni BBM, Tagai daw ko og kuan din ha. Tagai ko og kanang data din ha. Pila gigasto ni BBM during sa iyahang latest state visit with President Donald Trump. Para magkaalaman. Kaya kung kini mga higala, nakauyon pa sila ani. Kung kini, ikapasigarbo pa ni nila, giapil na nig-mention mga higala sa State of the Nation address. Pero nga wala man giapil sa State of the Nation address. Kay ikaulaw. Sila mismo, kumbinsido, nga, this transaction is to disadvantages sa ato ang ekonomiya ug dayag sa katawhang Pilipino. Mao na tinuod din ang istorya. Kaya kung tinuod pa ni nga, okay kayo nang nakakwatag 1% discount niya kanang isiro nato ang mga produkto sa US mosulod des Pilipinas, okay kay na makapanindot nas tong ekonomiya. Nganong wala man nagyapil. Sa State of the Nation address. Kay nakabalo mga higala ang atong presidente. Nakabalo ang present administration nga this is very disadvantageous transaction para sa mga Pilipino. Kung imo hang timang-timang na wala gyud. Pildi mga higala ang mga Pilipino. Mao nang dili nila o wala nila gi-mention mga higala sa SONA. Sila pa, sus Ginoo ko. Gamay lang ganing accomplishment, tuwa na, gakutab-kutab ng baba mga kaigsunan. Pagkapalpak, pahidayon kang digong. O sa administrasyong digong, mao na diskarte aning administrasyon na ni. Hugas kamay. Hugas kamay mga kaigsunan. So, karon, kay ila naman ang ipagawas, nakabalo naman ang madlang Pilipino anang resulta sa bisita ni Pangulong Bongbong Marcos dito sa US nga wala gyoy klaro why ayo daghang mga Pilipino ang nasagmuyo, wala gi-mention mga higala. Dili makita ang latest PBBM Travel Fund. Kawa naman ta, alaman mga higala malupa na so manghid-hid og lana mo adto dito US na ang gyud dakong gasto. Mangayo mangganig 1 billion ang Malacañang para kuno gastoon pliti-pliti kaon dine-in-wine ni BBM kay i-promote kuno ang ato ang mga higalang nasod tanawa na 1 billion ang pangayoon sa Malacañang.
And maybe, kaning lakawan ni part ni, aning 1 billion. Ha? Kinsa man si Tambalos-los nga mobalibad mga higala sa Pangulo. Oh? Aron siya alukitan. Wala. Wa kay mahimo na basta presidente. Lisdan pa noong ka diya. Patay ka na imong damgo nga mahimong prime minister o mahimong Pangulo sa nasod. Di ba? So, wala. No? Medyo dunagyoy something mga kaigsunan. Nganong personal ni adto ang Pangulo nga daw gadali-dali mga higala. Ha? Murag si pari nga nanungkab kang mari nga hapit na mo pauli ang bana. Nagdali-dali. Oh, nagdali-dali. Di ba? Chip Dante. Oh, Chip Dante na mo din na. Oh, ingon ana mo na. Hapit na nimo masakpan, hapit na ka masakpan, magdali-dali. Okay, basing moabot na si pari. Ha? Basin og nagkwanto, under time to si pari, masakpan ta mari. Ingon ana mga higalang na itabo sa presidente nagdali-dali. Walay klarong schedule sa iyang state visit. Nikalit lang. Uy, mag-state visit daw kay gipatawag ni Trump. Mo istorya gipatawag. Probably tinuod ang gipatawag. No? Tungod sa kaso. Dili tungod sa kini mga higalang istorya sa negosyo o ekonomiya. Maunay nakabahog tik-tik ron. Oh. Kay nganong wa man nagi-appeal sa SONA be. If it is an accomplishment sa part sa tuang gobyerno, dapat ipasigar mo na nila sa SONA. I-report nganong wa man nagi-appeal sa SONA. Ingon-ingon na lang man hinoon ang presidente do, bantay mo nga mga nangilabot sa pondo, bantay mo kay imbestigahon mo. Ay nako, ha? Mga Tagalog pa pambobola na lang. Ang gihimo mga higala, lipat-lipat na lang ang gihimo sa tuang Pangulo. Taud-taud, balik ta, human lamang pipila ka mga pahinumdum. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. And now you're on to your Part 4 and enter the amounts on each of the line items. Click the highlighted part on item number 34 for ordinary allowable deductions, Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Ngayon pa mag-memorize yan? Basic! Love Radio.
Balik na may gala din sa ito panagkuyog sa 90.7 Love Radio. 20 minutos na humana ang alas 8 sa buntag. Sa gihapon kamo na minaw sa programang Issue sa Masa. Manyong alagad bata-bata June Bersamin. Good morning diha kang tating uruyan si Boy King Inok Alex sa Baybay. Galanog-lanog. Ang 90.7 Love Radio sa may puan. O gikan kang tating. Again ang ato ang mga higalang kuan natay medical mission. Actually dili lang ni medical mission, daghan ni DJ Sweetheart para sa mga late tuners karong Agosto diha sa may Kabantian Gym, no? Kabantian Gym. Good morning din na kang Kapitan Kabilis. Sa may Kabantian Gym. Daghang mga serbisyo mga higala, no? Nya naapoy mga pahalipay, alas 7 magsugod. Tanawa na ninyo, general medical consultation, pedia consultation, eye check up. Kani ako ang mata ko ning ipa-check up madto ko ani, no? Di naman makaila og wow legs. Kuyogo na ko si Chip Dante, no? Kay magpa-check up mi para kaning among mata makaila og wow legs. Anya unsa pa to, napay mga zumba, napay mga snacks DJ Sweetheart. Agoy, okay kaayo, no? Anya napay libreng gupit. Napay pedicure ug manicure. Nya napay raffle. Ayaw kalimot among iparapol ani si Lola Hubag. Parapol na mo si Lola Hubag. Kinsa gyud kahay makaangkon kang Lola Hubag. Kuyaw ni si Lola Hubag tingog palang daan gakuto-kuto na. Gakuto-kuto ang tingog ni Lola Hubag. Paminawa na ninyo. Anya alauna. Naa na po'y problema sa gugma nga ilaha mga higalang tukion. Problema sa gugma nga tukion ni Lola Hubag. By the way, kaning istorya mga higala, aning Cheese Escudero, nga naapo day insertion. Ingon si Cheese, pagpangdabdab na sa kuha, gidabdaban ko nila. Nganong dabdaban man kanila po Cheese? Alang kang Cheese, gidabdaban tungod kay wa siya mutuman ni variable siya. Nagvariable siya. Mo nang nadabdaban siya. Akong duda man gud ani. Kani duda lang wa mo'y labot ani. Ako rin ning duda. Kani si Cheese, di ba? Gatagay-tagay pa siya ni First Lady atong usa ka occasion mga higala siya tigtagay sa First Lady. Wala pa siya mahimong Senate President. Karon, nahimo siya mga higalang Senate President tungod atong tagay-tagay. Mo man toy suspitsa. Ilisdan si Subiri. Kay ang direksyon ni Subiri mga higala sa Senate lahi nilihis ko sa direksyon sa administrasyon ni Bongbong Marcos. So ilisdan siya. Giilis mga higala si Cheese. Kay si Cheese ang official nga tigtagay ni First Lady. Karon, sa laktod, to make it short, nahimong Senate President si Cheese. So si Cheese nahimong Senate President, kaampon siya mga higala sa administrasyon. Tungod kay ang admin mao nagtabang siya aron mahimo siyang Senate President. So nauso mga higala ang insertion gikan sa House of Representatives. Congress, pareho nila sila. Congress. So, siya ang leader karon din insert pod. Pero wata kabalo, tinuod ba nigdili? Kung tinuod po ni, wapo ta kabalo kung kinsay nagsugo ni Cheese. Kay lahi rabagoy nagbutang niya din na alam na raba natin kung sino talaga ang nagbutang niya din mga higala, Senate President. No? Ang dakong problema, nganong gidabu-dabuhan ron siya mga higala, nganong gidemolis karon siya sa administrasyon, tungod kay wala niya natuman ang iyahang misyon nga taralon sa impeachment si Inday, kung di man makumbikto pakaulawan dito para magbaba ang iyahang trust rating, unya musaka si Tambalos. Dalawa karon no? Sa okta mga higala. Motoo ba mo ani? Ang trust rating ni Bongbong Marcos 60% na daw hanggang Tambalos-los. Gikan may gala sa negative na himo nag 57. Si Inday ni kanaog na mga higala, gikan 58 na himo na lang 54. Si Escudero, gikan 55 na himo na lang 51. Ang popularity rating
Very popular na nga to ang presidente kay 62% na mga higala. Samtang si Tambaloslos, 59% na. Si BP Sara, may kanaog na lang ito sa 50% o 49% si Chis Escudero. Oh. Now, ang istorya ni Chis Escudero, nga dili siya makahimo sa misyon. Oh? Kung misyon man ugaling ang tawag, anak, kay amato pa niya, sundon daw niya ang balaod. Uy, nga nung nilihis man ka Chis? Ha? Nga kami rabay nagbutang nimo din, nga ang kasabutan kung unsay dapat natong himuon para idemolish si Inday Sara ug ang mga Duterte ug ang ilahang grupo, wa naman kamutuman. Ana siguro mga higala ang huna-huna anirong administrasyon. Mao na nga gipagawas din nga si Chis do na po'y insertion para malihis ang insertion ni Tambaloslos ngadto kang Chis. Pero kung si Chis nag-insert man din kumo kay gibutang siya din sa administrasyon, the possibility nga ang nagsugo sa insertion din administrasyon ra gihapon. Nabulabog lang na ron, gidemolish siya kay wala mahitabo ang misyon mga higala na palpak ang misyon nga demolition ang Vice Presidente through impeachment trial. Nga pangunahan supposedly ni Chis. Di man makahimo si Chis anak kay abogado man. Mao si Tito Soto na pod ang ilang gisugo kay di abogado kani dali ra kay nato ni siguon kay wa ni kabalog-balaod magpataka lang ni istorya ni si Tito Soto mo niya to suguon kani si Lacson kay di ni abogado di ni kabalo sa mga procedure anang impeachment suguon tani mao na tabo. Oh. Di ba? Nawa si Soto nagpataka lang istorya mga higala. Ha? Nag-joke-joke gagatuo siya ang kanang Congress. Ang kuan pa na Itbulaga pa na. Naapa siya sa Itbulaga. Kaya maghilig siya joke-joke. Joke-joke-joke. Mao na ini tabo. Karon ang mga kritiko nagsaway sa Senado. Ingon pa sila sa una kay gibalik giriman man mga higala sa Senate ngadto sa Congress. Murag giorderan mga higala sa Senate ang Congress. Ang klaruhan na ninyo ng inyong impeachment complaint. Unsay ingon sa mga kritiko? Walay katungod ang Senado. Equal footing na sila sa Kongreso. Walay katungod na magmandar ang Senado. Ayoson ang impeachment complaint. Supreme Court lang ang dunay katungod. Matod pa ni mga tulibagbag, mga igalang nga mga congressman. Supreme Court lang ang katungod. Dunay katungod. Nga muingon nga naay problema ng impeachment complaint. Karon, gidala dito sa Supreme Court. Niingon na Supreme Court, naay problema, null and void, as if no impeachment complaint at all. You cannot proceed Senate as impeachment court, impeachment tribunal. Unsa na po ingon sa mga tulibagbag, mga higala nga mga kritiko, labi na kining mga kritikong congressman? Walay katungod ang Supreme Court. It's a sole duty of the Senate to hear and decide impeachment case. Tawa na po. Gibaliktad na po mga higala. Kani nagpakita lang nga sila mismo wala makabalo sa ilahang gibuhan. And probably na ay mga nakabalo. Pero gusto lang yung balion mga higala ang balaod. Siguro na yung ba nakabalo kay abogado. Pero gusto lang tuison mga higala ang balaod nga mo pabor kung unsa ang ilahang gusto. Maunay nakabahog tik-tik ninyo din Atong una mo ingon mo way katungod ang Senado nga magmandar sa Congress kay equal footing. Dapat Supreme Court ang magsulti kung ang impeachment tama ba o dili. Karon niingon ang Supreme Court, ni desisyon ng Supreme Court nga mali. Void from the very beginning. Null and void, kumbaga. Null and void. Muingon na po mo, way katungod ang Supreme Court nga mangitreber sa political process. Senado lang ang naay sole authority nga muhimo sa ingon. Tanawa ra gud pagkahanggaw mga higala. Munay hanggaw nga istorya din Hinanggaw ba? Pinahong. Nga kanang istorya. Asa man nimo? Usa man imuhang gusto may tabo? Usa man imuhang
ipasabot ngadto sa katawhang Pilipino anang imuhang baruganan nga tunturugok, tunturugok nga baruganan. Mura ka nagbalda-utok ba ang baruganan yun. Hello Kuya John Bers, good morning. Palihog kog shout out sa club officer members. Fraternal Order of Eagles Region 11 headed by Governor Michael Curong and Vice Governor yours truly. Uy, congrats sa tanang mga opisyal sa Region 11 sa tuang Fraternal Order of Eagles. Nag-election na di ay. So, congrats for having a successful election. Hoping ato ang mga opisyal din mamahimo nga active. Kaya mo yun ay kasagaran sa mga organisasyon, dili mahimong active. Bisag sa organisasyon sa magkupol, naaga ni mo paltos na dili na active mga igala bungkag yun. Kinahanglan active yun. Ma'am Bing Tan, good morning din na. Si Ma'am Bing Tan. Listener yun eh. Din sa 90.7 Love Radio. So, usa ro inyohang gusto himuon diya? Atong una, ingon mo, why jurisdiction ang Senado? Karon mo, ingon na pod mo. Ang Senado mo inay jurisdiction. Why jurisdiction ang Korte Suprema? Ano mga hinanggaw ba? Si Soto ang ilang gigamit og si Lacson kay di man abogado, di man kabalo mahigala, di man maantigo aning mga legal process. Karon si Chis, hadlok og malisbar mga higala, ambak pa rin siya. Nag-ihap-ihap siguro si Chis. Pila ba kabuok mo suporta ni sa admin? Limbar ramang yun. Mapildi ko, matanggal ko ani niya sa sunod eleksyon. Sunog kay ko ani, bahala na, tumbling ko ani. Tumbling si Chis. Perting suko sa admin, tumbling anak ni Chis. Mao nang, gusto siya ilisda ni Soto. Kay may man to si Soto, kay sugo-sugoon na to nimo, wa man to'y nahibawan. Joke raman nga, uga pag yun nga joke, mauray nahibawan na ng Soto, mga joke nga di na mahalin karon. O nagiundang na lang siguro mga igala ng iyahang pagka-joke. Mga joke nga uga, di na mahalin karon. May pang kiyod-kiyod ni Ilyas, mahalin pa karong panahon. Di ba? Una mo kanta si Ilyas, una mo basa sa kanang lyrics sa iyang kanta, mo kiyod pagkalima. Kauman, isa ka lyrics. Kauman, kiyod na pagkalima. Halin pa. Kanang joke ni Soto, sos, ginoo ko. Ugapas kang manang, wa nay mo katawa na ugapamas kang manang yahang joke. Wala nga, gisugo siya. Kay kani si Soto, ugok man ni sugo untani. Muon tani Senate President. O niya, ang mga senador, kay nakapakong wampod, muna himuon na itong Senate President, sos, ginoo ko. Makapanawag mamputag, mga kuan ana, mga 20 kasanto, anong mo na mahimong Senate President, di magay kabaos balao, di magay kabaos procedure. Mao na. Wa ma-presidente. Si Chis gihapon. Mo na ron, kay wa man mo salir ang ilang plano, ang ilang plan B, demolition si Chis Escudero na pod kay ni variable ngadto sa majority block. Mao na initabo. Ilang ginapalupok nga na ay insertion. Probably na pero ang pangutana, kinsa may author gyud ana? Si Chis lang ba? Nga burara man siya tun mga higala din sa Senado? Kay gibutang man na siya din kay tigtagay opisyal man na siya ni Lisa Marcos. Mo man na. So, na ang mga higalay nag-udyok ana o nagsugo ana or ingno na to, mauna yun ay plano sa administrasyon, nga insertion, nabulabog lang. Nabulabog lang. Karon ilahang gihimo si Chis Escudero nga kontrabida. Unya ang insertion dito sa lower house, ang hinimuan ni Saldico ni Tambaloslos, di na lang to na to, paano na, uting kayo. Ingon pa si Chis Escudero, bakit galit na galit kayo dyan sa 150 billion? Ang sa inyo nga, 500 billion, bakit hindi natin yan pag-usapan? Parihura na mga igala sa kang inday nga, Peace and Order Fund o kanang confidential fund nga 125 million. Kang Bongbong Marcos 5 billion hapit ang confidential fund, wala istoryahe. Ang kang kining Rimulya 500 million, Kang Inday 125, 500 million.
Wala istorya mga higala. Asa na ni paingon? Ay, maunay nakabahog tik-tik. Maunay nakabahog tik-tik ninyo din na sila kabahog. Doon na may galay, 35 minutos na nakalabay human ang alas 8 buntag. So, ayaw na mo katingala na. Tama na, ingon Escudero, demolition job na. Nganong i-demolish nila si Escudero kay wala motuman sa nasabutan nga muhimo og mission against kang Inday Sara sa impeachment. Mao na klarong istorya. So, ilaang demolition, pinaagi anang ingon nilang budget insertion. Kung maghisgot man lang tag budget insertion, atong apilon siguro ng Congress. Ay tanang bill of appropriation, nanukad man din na. Ha? Nanukad man din na. Di, man na ma-shortcut may gala ang bill of appropriation nga mudaritso dayon og Senate. Congress man yun na. Napanay mga committee hearing din na. Sus, ginoo ko. Di na maglabi mga gala, pila kang congressman, pila ang iyaha, yung isulod sa iyaha, pila dawat niya nga budget, karon tuiga sa GAA. Di ba? Di man na isgutan. Pastilan. So, atong tanawon, asa ni Kutob ilahang demolition mga gala kang Chis Escudero. Kay alag kang Chis Escudero, nakasandig na ko sa majority sa kuha mga kaubanan din no? Dili tani tagaan sila og komitiba nga kanang mga kuan important committee. Ihatag tani din sa majority mga importante kaayong committee. Kasagaran naa mga higala sa Duterte Black nga mga senador ang mga importante kayong komite. Sao na ron ninyo din. Di, yun mo makalutsan na ron din na. Bisang pag inyuhan ng Congress, ang Senate, di man inyo. So, by camper mina din ang may tabo. May scrutinize ang budget. Di na makapalusot mga higala si Tambaluslos. Di na makapalusot ang budget. Maunay may tabo. Oy, unyan taon-taon. Atong isgutan, kaning istorya na pod ni General Torre nga ngingig daw kaayo ang iyang kampanya sa illegal drugs karong panahon na ikumpara sa panahon sa administrasyon ni PRRD. 6 times daw, 6 times. 6 times daw ang kangilingig sa iyang kampanya. Daghan daw confiscation. Pero walay apprehension mga higala. Kung pasabot, daghang drugs, pero way nadakpan. Nganong dakpon man nimo? Kaya na, mga higalay talayan siguro, kung hindi mo dakpan. At kung una, grabe ang confiscation, grabe pa mga higala ang apprehension, grabe po mga kaigsuunan ang execution. Kaya na, may namatay, Kim Sokol, unya, labaw sa tanan, na ay daghang gitukod nga rehabilitation si Tatay Digong. Na ang tinuod nga campaign against illegal drugs. Dili nang kwintahon lang pila, daghan kayo daw ang na-confiscate. Daghan na-confiscate, kay parte naman daghan na nagbaha naman ang drugs dinis nasod. Daliman ka ang drugs kaniadto mga higala, imuha pang panghalungkato ng bulsa. Karon ang droga, ang shabu mga kaigsunan, imo na lang pingwiton sa dagat kay diaray panghagbong. Nako po, General Torre. Taod-taod, ato ni magalang balikan. Human lamang pipila ka mga pahinom. Isyu sa mas. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng mag-yosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa.
Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ng sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na mahigala. Dinis sa ito ang panagkuyog sa programang Issue sa Masa Samtang. 44 minutos na nakalabay. Human ang alas 8 sa buntag na ay pangutana dire. Pila ba ka minuto ang State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos sa DG Sweetheart? No? Pila ka minuto. Og pila po daw kangiwi-ngiwi ang iyaha mga higalang gihimo. Oh? Kanang kamera di man gyud na mamakak. Pila ka minuto ang State of the Nation Address ni Pangulo. Og pila po daw ka ngiwi-ngiwi. Ano ba? Ang ngiwi-ngiwi ang nahimo mga higala sa presidente una natapos ang iyahang suna. 2025 suna lasted for an hour and 11 minutes. 1 hour and 11 minutes. Pero pila kang ngiwi-ngiwi.
Una, natapos ang SUNA sulod sa 1 hour and 11 minutes. O, wayan katubag. Ha? Wayan katubag. Pila kang ngiwi-ngiwi. O. Di ba? Kada istorya, mga igalab, ngiwi. O. Humag isa ka istorya, mungiwi. Ha? Mura po lagi si Ilyas. Kada humag litok sa usa ka lyrics, mukiyod o kalima. Mukiyod o kalima si Ilyas. Unay paborito kay sa mga batanon, pati mga byuda, mga igala, basta na si Ilyas, magdagan-dagan, magkadusmo-dusmo. Kaya na si Ilyas. Oh? Pag mukantag isa lang ka linya, mukiyod o kalima si Ilyas. Si Pangulong Marcos, Bongbong Marcos, mo istorya isa ka linya, mungiwi o kaduha. Mungiwi ito, mungiwi ni sa wala. Ha? Ilyas style siguro ning kang kwan, no? Kang PBBM, Ilyas style. Oh. Una mga higala o human og istorya or kanta, mungiwi. Oh, si Ilyas humagkanta sa isa ka linya, mukiyod og kalima. Ganahan kay magtan-aw ang mga byuda katong mga dalagang guwang, mga batanon. Ganahan kay mo tan-aw ni Ilyas. Kay ano kayo? Kanang macho daw kayo. Una mulitok sa mga lyrics, magkiyod-kiyod una, pastilan. Ambot lang, ganahan ba na si Ma'am Rosalyn Lagundi? Si Ma'am Bing Tan. Ganahan ba siya ng singer nga magsigig kiyod-kiyod? Mas daghan pa ang kiyod kaysa lyrics. He used his hands many times with open palms when enumerating, in his arms extended when making a point or conveying a timeline. Natural lang na. Pero kanang ngiwi-ngiwi, dili man guna natural good. Kaya kung mahimo ka na, suspect na daan ka sa matas mga tao. Suspect na ka. Pero muna ang pangutana, nganong wa man giapil sa ato ang presidente ang iyang lakaw dito sa US. Gastuan na ba to? Gi-hype ra ba itong lakawa mga higala ni Claire Castro? Gi-hype gito. Kay nindot gito kayong resulta dito mga higala kay nakakuha tag 1% nga discount sa kining tarif pastilan. In return, daghan na daw mga produktong US made ang mosulod diri kay zero na ang tarif. Nganong wa man na giapil. Unsay naglimin nga rason? Patay kang bata ka. May pani si Agap Representative Nicanor Briones mga higala. Kana sila, di gyud na mangangko na sila. Si Nicanor Briones sa Agap Party List. Ni angkon nga nagtanaw-tanaw siya isabong sa iyahang cellphone samtang nagsisyon mga higala ang kining kongreso. Adik siguro ni. Pero siya wa man siya maadik, wa man siya nagapusta. Tanaw lang daw siya sa sabong, hindi sa cellphone. Pero imo daw tanaw, wa man gyud daw siya wa man gyud daw siya ni pusta, wa man gyud daw siya kanang gibayad online nga ni pusta siya, wa po daw siya naka-withdraw. Basta tanaw lang gyud daw siya og kuan na magitaw nga mahilig og sabong pero dili mahilig mo pusta. Di ba? Mahilig og sabong pero dili mahilig mo pusta mga higala. Mag-usapan mo dito sa sabungan. Hindi magkakamupusta. Mangayog balatos nga nakadaog. Alright, yun na pa mga higala. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Love Radio. Padayon ta mga bahay, dili sa itong panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Ambot lang kumuyon mo aning istorya ni General Torre nga mas ngilngig ang iyaha kuno karong campaign against illegal drugs ikumpara sa panahon ni Tatay Digong sa administrasyon ni Duterte. Matod pa ni Torre 6 times ang kakuyaw, kamaayo sa iyaha kunong pagpanguna mga higala sa PNP karon 6 times. Talos pa lang nilingkod mga higala si Torre ni 6 times dayon ang kamaayo sa iyang kampanya sa illegal drugs, batok illegal drugs
kung itandi daw sa Duterte administration. Sa bagay, wa naman tayo malauman aning turi, puro man yun ni tikal mga kaigsunan. Puro tikal, no? O kanang budol ba? Tikalon nga budolista, no? Ang kuan tanaw sa mga tao sa iyaha. Ano? Wala ko, gibudol niya ang mga tao at tong ilahang fight ni Basti. Ni Mayor Basti ba? Kabalo man na siya nga di makasipot si Mayor Basti kay mulargag Singapore kay gisultian man niya siyang Rimulya. Kaman ingon siya wa daw siya kabalo. O siya wa kabalo. Imo pa mamangani gihimo dito kuan judge si Rimulya gani nga wa ka kabalo. Wa jud ka istorya ni Rimulya nga oy wala si Basti kay nanang hito sa kuwa mulargag Singapore. Iyang gibudol ang mga tao. Kuan dito, nagpa-decorate dito mga igala. Gamit ang kwarta siguro tos mga pulis. Kisa ba itong kwarta ito? Kwarta ba ito sa gobyerno mga igala? Ang mga pulis, imbis nga mutabang sa baha, iyaha mga igala gipang-obliga nga muadto dito sa iyang fight nga way kalaban. Muadto sa iyang boxing fight nga walay kalaban. Iyang gipang-obliga. Kay para mugawas nga daghan yung nananaw mga tao naghuwat ni Basti pero nahadlok si Basti sa iyaha. Pagkatikalo na lang yun yung taga South Cotabato mga higalang PNP chief na to. Grabe katikal niya. Budol ang style. Budol-budol ba? Gidakop si Digong, walay warat gipakita. Yung siya na warat, nasa cellphone. Wala gipakita mga higala. Utong suko ang mga lawyer. Budol ang style ni Tory. Nay, kuan, kining heartbeat sa ilalom sa building sa KOGC. Munang amo ang bangaga na kay naada si Kibuloy. Nay heartbeat. Kauman walay heartbeat. Budol kaya tikalon nga dako. Tikalong dako mga igala. Muna'y tanaw sa mga tao sa iya Muna nga very unpopular. Karon ang giambisyon niya kay wa pa may klarong standard bearer mga higala ang kining kuan. Mag-president siya or mag-vice president siya ni Tambalos-los. Saon lang ni. Umaon ni ma-leaders Pilipinas sobra pa ning Bongbong Marcos mga higala. Banga pa ni Stadyaw. So ni banga pa Stadyaw. Di ba? Klaro pa sa obvious. Klaro pa sa obvious. Ang kaning style aning mga tawanan. Kay ingon pa siya. Wala daw tong mga anti-illegal drugs campaign ni Digong kaniadto. Kani ginong iha karon kay daghan daw na confiscate. Muna yung basis. Daghag na confiscate. Dili man ta particular ana. Not even apprehension gani. Ang atoa daghan bag na kumbikto. Daghan ba ang nagreporma nga mga adik? Daghan bang mga tagtungod anang mga adik nga makatestify nga ang ilang mahal sa kinabuhi once upon a time nalulong sa droga nagbago tungod ni General Torre? Nagbago akong anak, nagbago akong pag-umangko, nagbago akong apo tungod ni General Torre. Na ba? Ginoo ko. Pero sa time ni Digong, daghan kaayong makatestify nga nagbago tungod kay hadlok sila kang Digong. Nga naman, unsa ilang gikadlok kang sa administrasyon ni Digong? Hadlok mi sa administrasyon ni Digong kay gipagamyan ang prisuhan, gipadak-an ang lubnganan, ang sementeryo. Mung hadlok ni. Surrender na mi. Surrender mi sa barangay, palista na mi dito. Diba? So, kanang istorya ni Tory, laing round sa tikal na pud na mga higala. Tikalong dako. Wa gyud bisag kung saon nimo mga higala bubalanse ang iyaha mga istorya wa gyud klarong tumong. Laliman ka maghimo ka og boxing event dito sa Rizal Stadium. Kabalo naman ay kadaan nga wala si Basti para lang araw lang gyud ingnon nga kuyaw ka, sikat ka. Unya ang mga fans gipaadto dito mga pulis. Ang kwarta nga gamit mga pulis daghang kayong nalubog sa baha tabangonon unta makatabang unta tong mga pulis kay pila ka batalyon ang pulis gipaadto dito may gala sa Rizal Stadium maron ingnon daghang mga mutanaw. Wa lang awa ang iyahang fight.
O, ang mga pulis, gipang-hire. Wa na hinoon makatabang adto sa mga gibahaan. Asa man ang utuka na mga kaigsunan. Para lang makomply ang gusto niya nga mahitabo, nga musikat siya. Ha? Ang iyahang drama, musikat. Oh. Pagkaway hinungdan. Muni ato ang giswildoan. Pila sweldo ron sa PNP chief? 3-star general. Ha? O 4-star general. Pila sweldo na di sweetheart? Dako na sweldo. Mao na gisweldo na tong Torre, way labot pa ng iyang mga kickbacks budget nila. Ba na mga kickback mga mga regional director, assistant director, provincial director, pati station commander, kana pang PNP chief. Oh, nagas na istorya. Ha? Gikan sa PNP chief down the line, padala usa ka sakong bugas. Tungod kay kutos sumagyan sa usa ka sakong bugas, tigbason man, naabot dito mga higalas PO1, sako na lang. So ang una-una ron sa PO1 kay naabtan sa sako tos bugas, sudlag bugas, gisudlan na pod, napuno na pod isa ka sako, gipadala na pod paingon dito si babaw. Thinking nga ang ibabaw nangayo og bugas. Tigbaso na pod kutos magian. Pag abot dito may galas PNP chip, sako na lang pod. Grabe man tinigbasay anak man mga higala. So kani iyang istorya amot lang mo tuo mo. Di man ni madala mahigalaan ng giingon nilang katuhuan dili tuo na lang aron madali. Katuhuan dili ayaw gyud tuo. Ayaw na lang gyud tuo. Ngano man kay wa gyud klaro. Nanagahan ng inyong confiscation sa illegal drugs tungod kay daghan ang drugs. Ngano nanaghan ang drugs tungod kay wa mo'y gihimo mo na klarong istorya. Ang drugs atong una, kinahanglan pa nga isurveillance o piritan, because ang transaction sa drugs during Duterte administration maybe is more discreet compared karon. More discreet mga higala ikumpara nimo sa pagkakaron. Karon, ang droga, ang shabu mga higala, pwede na lang nimo pingwiton dito sa dagat kay dito nagipanghog sa mga drug syndicates. Pwede na lang nimo pingwiton. Nya mo ingong kakaron nga tungod sa daghang confiscation 6 times ang imuhang kangilngig sa pag-implement sa programa batok illegal nga droga. Muna giingon nila, what a joke. Ay, labihan kapaspas ang oras ba ikala. Nahotda na punta sa oras. Pero napay programa, dili naman po ato ang atong oras, dili na po magsa. Una ta magbulag-bulag ato ang pulong pamalandong karong buntaga. Damha ang kaligdong o kaayuhan sa kinabuhi. Ang tanan suliran, mamahimong iskay o mabulukon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang tunog mapuhon sa mga tagna sa mga istasyon. Dili sa 90.7 Love Radio. Ako yung alagad, bata-bata, June Bersamin. Salamat, may buntag, and keep safe always, mga bay! Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.